Mga sa may mga idol, si Kulapo, ako og si Sir Porcopio. Kay manglibre man kuno si Kulapo. Nagpasalamat siya kay kuno siya ni Gwapo. Unya si Miko Kulapo mga idol, wala nagi kumpiyansa. Nahadlok siya nga ayang sudan kawaton sa bahawan niya. Bigo, zero. Ay, imutan niyo tayo itangago niyo. Naalagi. Bigo. Nagana nga, tigati. Tanawara, wala lagi kumpiyansa ang mananap. Kay update sad kayo ang kamot sa iyang tupad. Yahay ramig kuan sir. Yahay ramig bayad ane. Lao na Kulapo ron. Ha? Kupyo lang may kuha na yung Hoy, ikaw ba ko kay yung libre ron mo? Libre bito na siya. Anak Kulapo. Libre siya. Ni aksyon nagkabalaka atong amigo. Kay sa tanaw niya na scam na pod kuno siya. Delikado makahugas ni siya sa plato. Dili biya kuno siya kamao. Hoy, Manoy Cristebe, sigian mo lang yung binuang sa Bigo Kulapo, oy! Palibrihon sa damo si Migo Kulapo ing kupisot. Kay wala ra bagi ko kita nga siya ni Bono. Hoy, Manoy Cristebe, nakakita dyan ko nga siya ni Koon. Nangatol man tong iyang kurikong ing kupisot. Iyaha man tong gikutkot. Aw, unsa ba di ay Manoy Cristebe, iyan itong kurikong nangatol. Bantog ra, guba kayong naong pagkuot, o niya iya bang gisimhot. Uing kupisot, maogyo day tinuod. Niya mga idol, nag-ilis siya dali-dali. Kay katong sanina niyang gisulob na nimaho ng buli. Gusto siyang mukuyog kay mga mig balot. Kay ang alhon niyang karaan, wala nagikunoy tuyod-tuyon. Naingo na lang og siling kulikot. Unya karon ni aging akong mga fans. Kay followers po day sila sa akong mga vlog. Hoy. Amigo. Amigo. Mga chinito maning mga bataa. Koreano baka ni sila. Unya ang bata nangutana. Kining ni kaon og balot, striker ba kuno nako siya? Oh, striker nako. Striker nako ni. Si Migo Kulapo wala ka tingo. Concentrate kayo ni kaon sa balot. Gwapo ko striker no. Igura ni katawa ni dako sang atay sa mananap. Ang iyang kasing-kasing ni enlarge. Unya karon na isgutan na magbalik bahin sa 4-piece mga idol. Katong nasuko ba nga ni tawag niya bahin sa inom. Kay si Migo Kulapo sige hubog-hubog wala ka uyon. Delikado sa 4-piece tang tangon. Unya niingon siya wala na kuno problema makadawat na kuno siya. Kudawat tayo na may clear ron. Ako na mo, libre ni mo kuhan. Sa purpose. Sa purpose na. Oo. O nya kay kung di katabangan ron. Di. Nakita ni sir. Okay. Okay kayo. Katong taga purpose nga nanawag niya, nagkita gid ay sila. Napasaylo na day kuno siya. Kung mag-inom siya, itago lang kunong botilya. Para ang mga marites dili kakita niya. Kita gede mo. Ningon siya siya. Ito ay kakool. Pero last na ko ni mo pasaylo. Si Migo Kulapo gay warningan nas taga purpose mga idol. Last chance na kuno niya karon. Delikado og sa purpose siya tang tangon. Ako siyang gi-advisean nga kung mainom mo tago na lang sa libon. Kung mainom kami god, tago lang ka libon mi ko. Si Migo Kulapo wa katingog dayon. Taon na namay mo taho. Taho. Marites. Oh, marites. Yeah, shout out sa mga marites rin. Na-shout out ko sa mga marites ina. Shout out ko sa mga pilidong mga marites. Oh, katong sige. Nakila pa. Si Migo Kulapo naglagot gid sa mga marites mga idol. Oo, nga ipaputol ko. Sa purpose. Oo. Nga ay.